3, 2, 1, go. Tao! Hindi! Tayo! Hindi! Iring! Ala. Iro! Hindi. Hindi! Naisumay, wala. Wala! Naikog. Pwede! Aksyon na bakit? Tanong ako, aksyon. Ano? Rabbit. Gusto mo lang? Kabayo! Kasi katawa! Gusto mo lang? Ayaw pa na. Giraffe! Hindi po, giraffe. Dili! Tagalog, English. Tagalog, English. English! Ako mamana ito nila, ano makuha? Makita ng action mo. Hilo mo na anak. Rabbit. Nga nagdagan? First letter O. Letter O, first letter. English. Mau lagi men? Mau dari yung sa? Ayo, mau dari yung ba? Mau lagi! Tengah lagi! Anting. Dili! Mina na ako kan? Oh! Saan? Ay, kangaroo. Oh! Pwede! Jangan itu! 3, 2, 1, go. Kau! Dili. Ayo! Pwede. Basta siya ka na. Uy, Aso! Pagpuntahan ako. Iring! Saging! Balon! What's up? Balon! Dili. Gusto mo gulot? Tanduay. Ano? Sabi ko nga eh. Hindi mo lahat. Apa? Ilaga! Hindi mo sukses. Ay! Ano? Ingkod ba? Ano? Ingkod. Ano ba? Ano ba? Ano? Ice cream. Kaya nga, may naman ice cream na ice cream baso. Bibig lagi. Ma'am.
Kana pag may mukuan, kana. Sakong mana ay kana. Sige ko na na. Kana siya tapos dalang kanan. Spaghetti. Parang sorry ko. Ano siya oh? Ano? Ana tapos. Na. Ah, pintal. Kita yung bumbuka pintal. Ini yung baga pintal. Ang kaman. Oo. Oo ni siya. Ni. Ana. Gimana? Anak siya tapos. Panitan niyo anak. Nah. Ah, buko salah. Berita. Coba bagi bukan bukan yang lain. Dipanitan anak unya napi. Ibu sana. Kenapa? Anak tapos. Nani mo. Ay. Balot. 3, 2, 1, go. Gago. Tahu. Ayo, Dile. butang, pakai. Pagkaon. Dile po. Dili tahu. Pagkaon, dili tahu. Hindi siya tao. Anak. Paralyze. Dili. Tahu ka? Tahu. Apit na. Tahu ka? Apit na. Tahu ka ni siya. Tao na siya. Sakit ni siya. Sakit. Ipatong. Kurentihan. Dili. Hindi. Foto ba? Ano? Apit na. Matulis mo lang sakit. Paralyze. Tagalog na eh. English. In English, pwede po. First letter A. Letter A. A. S. S. Tukar ng budaya sa A. S. Bulan siya. Bulan. Puso. Sa paralyze. Is. Sakto lagi. Sa tanas. Wow. Lumayan na. Sudah paralyze lagi ano? Pagsingin mo action ang makabantay ko. Actually, alam ko. Ano ba? So, malamang sakitan na. Sakit mga na, sakit. Oh.
Bumay lang sakit ko ka na. Moro mo na. Ala. Paralyzed na. Tapos. Sa o, paralyze ka. Kung sa may na mo sa paralyze. Kiring, eh. Oh, kiring. Is. English man. Ate, wala na. Parang hindi ko lagi, paralyze. Kanang. Pag bumat sa paralyze, mudrag na siya. Kung sa man. Is. Teres, Rodero. Teres. Rodero. Marami na kayo ba? O, yan. Heart attack. Yes, kami. Ako naman. Wala lagi yan. Kasi pag kita ang player sa mga sabot ko. Alas na yan. Sige, cancel. Kung paralyze, ano siya? Isa, paralyze. Agak tak, agak tak. Agak tak. Sige, ini. Paralyze. Paralyze ka. Oh, ano siya? Suway. Sakit kan kita na paralyze. English? Ang gani! Ang gani ang Stop! Shout out! Shout out day ko ni JB Sabiron ug ni Evangelio Ngalot ug si Elisir Ngalot. Og shout out ko ni Mayle Mayle og ni Dorisa Barite. Shout out!